ang kwarta, ikay gahin mo anak. Nanong ni gamit ng kwarta. Nga ang imo raman jud ka mo imo. Mao na ang atong kabuang mapahimuslanon unya daw. Mao na mga matay ta. No? Sa dipa mo mga matay, hala mag-usab na ta. Ang ikaduhang meaning nga dili literal ni ining atong kanini ang libasa karon na bag-ong langit o bag-ong yuta, mao ang langit nga giandam sa Ginoo para sa mga santos. Matod pa sa Ginoo, ang iya kunong usa ka adlaw, ang usa ka adlaw niya ba? Libuan na na kakatuigan. Niya kung mupuyo tag langit, bisag usa lang ka adlaw, o makapuyo lang itag langit ba? Bisag usa lang ka adlaw, sobra na na sa usa ka gatos katuig. Libuan na na katuig. Muna kung magbinuutan ta karong adlawa, tagaan tas Ginoo og taas kayong kinabuhi. Niya, unsa man niya paghimo, sama ni Abraham, ang iyang kaliwat, ang iyang kinabuhi, hangtod karon naapa. Sama ni San Vicente Ferrer, tungod sa iyang kasantos, hangtod karon si San Vicente Ferrer, buhi pa. Ato bang gani siyang pistahan, karong kuan, sugod na ta karong, unsa na, March 31, karong Huybis, sugod tagpista niya. Nga nung magpista man tang San Vicente Ferrer, kay buhi pa siya hangtod karon. Sama ni Pedro Calungsod, pista masad niya karong Abril 2, karong Sabado, Pedro Calungsod, 17 anyos raman to siyang namatay, pero buhi pa siya hangtod karon tungod sa iyang pagbinuotan, tungod sa iyang kasantos. Muna, ang ato deng buhaton, magpuyo tas kasantos karon. Aron nga, mutaas atong kinabuhi.